Namatay ang usa ka trabahante sa taytayan sa Dauis, Bohol human madatugi sa cement mixer truck pasado alas 8 sa buntag niadtong Sabado. Matud sa Dauis Police Station, ang biktima mao si Elpedio Lupar, 61 anyos ug molopyo sa Purok Barangay Totolan, Dauis. Sa inisyal nga investigasyon na sayran nga si Lupar maoy migiya sa driver sa cement mixer truck nga si Carlo Deloy, 43 anyos, taga Barangay Kankata, Corelia, aron magbuo og semento sa poste nga gitukod sa Dauis Tagbilaran Bridge. Apan nawa sa kalkulasyon ang ligid sa likod nga bahin sa mixer maong nahug kini. Ang biktima nadatugan sa mixer nga mo'y hinungdan sa iyang kamatayon. Gumikan sa kahadlok, midagan si Deloy sa bank house ug didto na siya nasikop sa mga pulis. Pasakaan siya og kasong reckless imprudence resulting to homicide. Ang Dauis Tagbilaran Bridge usa ka 4-lane 2.7 kilometer bridge nga nagsumpay sa mainland Bohol ngadto sa kalungsuran sa Dauis ug Panglao.